Time check is now 7:11. So today is September 27, Friday 2024. So this is the last day nga semana sa among duty. So thank you Lord God. So actually guys, basin ko mag half day ron kay na-meeting akong anak sa inyong eskwelahan. So amping ta guys. So actually ang weather karon kay kasarangan ra kay gibalita karon sa DHB pa kay nay bagyo moabot mosulod. So mao to guys ang pinta awa mo ni ang clouds nasa usa. Hi Chucky, Chucky as always, Chucky as always. O tanawa ang clouds inat kayo kay blue blue. May katula na ko'y joksa. Kaya ko'y katula, barak mo magpanguskos diya. Chibibi? Chibibi? Akong bibi? Uy, asa ka? Uy, asa ka? Chucky, asa ka? Uy, bye! Bye, bibi. Bianti ka na ako, ha. So, guys, time check is now 12 in the afternoon. So, guys, nagatangko og bus going to Boloon sa eskwelahan sa akong anak, guys. So, mao na akong workplace. So, nagsakay na ko og Sunrise going to Boloon. So, ganiha ba kay wala jud ko ka content pag abot na ko sa barangay pagka alas 8 sa buntag. So nawala sa kong mahuna kay namahaw pa magbubuatod ni pagsulod alas 8 nang trabaho na dayon. So mao to human naabot ako dere sa amo ang kanang sa ilang eskwelahan sa akong anak para sa ilahang immersion to dapat mo arrange may kay para sa immersion na sa akong anak. So actually guys, nahuman ang amo ang meeting. So nanguli na mi guys. Nanguli na ang mga mama yung tawon kaya nahuman na ang meeting. So muli na ko guys. Padong na mi sa atanganan of So pag-abot sa balay galong ang dayon ko og kanon para sa among panihapon kay si bana na pay gitauran nga bintana. So guys, and that's all for today. Thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe my YouTube channel Olangga TV and my Facebook page Olangga po. So salamat sa pagtan-aw. Dali ni maluto akong kanon guys kay grabe ka kusog sa bukong. Bye-bye.